krisis pangkalusugan, manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Orasio Imperata para sa 2019 ENCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukριστong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Sa aming batikos, oh, pati Arbonong Junior, oh, Bernie Pito,
3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi pero hubog ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Gipanawagan ang tanang mga tulog pa, bangon na mo. Good morning! Alas 6:52 sa itong oras. Aniyan na po kami mamulabog sa inyong kabuntagon, Abril 8 karon, Webes. Basta Webes. Thursday yun na siya, ha? Ito po ang baboy nga na dimple, ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok! Hot stuff, baby, this evening. I need some hot stuff, baby, tonight. Kanang bago. Galaw, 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 galaw. Galaw, galaw. Para dili ma-stroke, galaw, galaw. Og siyempre sa ngalan ni Art Bonhoc Jr. Ito na po si Art karon nag-suroy-suroy na maligyan na po sa among yellow corn o sa among sayotes. Siyempre, kauban na to. Sayo po siya. The celebrity taxi driver, Lito Inglesero. Pogi. Good morning, brother. Very good morning sa imo, brother. Friends, Consular Bernie, good morning. And to all the supporters of District 1, good morning sa imo ran. To all the taxi drivers who are listening to 93.5, feels good to be home. Good morning. Tuno ng mga tao yung dagan ta kagawad. So akong mga igsuong, binuwar na yung mutuan na. anak pa yun pagka-introduce ba? Akong mga kapamilya, kapuso, kapatid sa Distrito 1. Ang taong dili lisod pangitaon, dali maduulan. Panahon sa problemas gugma, pwede siya mutambag. Ayaw kalimte. Ang paglaom sa Distrito 1, Bernie Bitok-Bitok. Binuwar na may gala. Ay kay mugtuan na. Alas 54 sa atong oras. Good morning, brother. How's the trip so far? And so far, very nice of Cagayan de Oro. Very nice of traffic. Traffic day ka po? There's a lot of traffic. Ay, grabe day. So far, the nighttime, bisan pag udto nga oras, there's a lot of car turn around the city. The traffic light is on. It's the very traffic. So if you're the one to be asked, what's the problem? Why is it always traffic in Cagayan de Oro City? I don't know why the traffic is very Is this because of the road? because of the road and The road na nawalagi. Road Boulevard ba? Leto, Brad. Leto. I don't know what happened sa Bulwa area. If ever mag-on ang traffic light, there's a court Traffic. of traffic. I don't know. Kung naka-on ang traffic light, Yeah. mosamot ka traffic. Yeah. Kung palungon day, Kung palungon siya, tuloy-tuloy. makonsume siya kay giboy-giboy man. So kung si RTA mang magbantay, diya sa may bulwa, makontrol siya. O wa, nagyagi dire. So atong Di ba ang traffic light gibutang man na para mahapsay ang traffic? the problem is no more sensor to stop if no more cars going on. Wow! Kay, kuan ma, urot-urot na kanang kibay na may time. So wala say oras nga nasa time ba nga bisag way sakyanan mo labay. So mo stop gyud ka automatic kay stop man. Pero sa amo, Dapat iset ang oras nga mas dugay tong sa highway nga go. Mas less tong katong dito ra sa katong sa laing nga mga side. dapat nasa samo sa California. Wow! Asa na bit? California. Ano bit ng California? Moog. Samo dito nasa sensor. Kung wala na sa sakyanan automatic siya mo stop. Tama no kaya to dia bisa pag one tao go lang Kanang gyapon. gikan sa ABS-CBN no. Panaog. Taas kay stop niya mahadlok ka kung andam truck kasunod sa imo. Kung Ginoo. Ibig sabihin, itong
Itong, gikan na to. Ayaw rin ba sila na may emotional ta? Ano? Pero dagan may memories dito. Oy, alas 6:57 sa atong oras. Teka muna, Webes man ta karon, basta Webes. Thursday. Okay, og healthy Thursday sa ta, mga health ang ato istorya. But before that, teka muna, dagan na sa tayo mga trending karon. Ang pinakauna nga trending, actually, dugay na gini siya kaning kaning nisikat ang taga-Tagum City nga mga traffic enforcer kay dugay gini sila kapauso kay naman di akong utol si Doc Rogin. Doc Rogin. Senior. Dili Ah, lang. junior to. Engineer man to. Ah, engineer Si junior. Si Kapitan sa Balulang. Si senior, mo to. Senior, Si Eugene Esparcial, mo to. Kanya kong utol, naman siya sa Tagum. Katong gabisita pa, may wapay kuan pandemic. Nagi na sila ikabuhatong bay, magbutang yun ng sound system. Tapos ang traffic enforcer magsayaw-sayaw. Ah. Karon isikat na po kay nauso man ang TikTok. Ah. Oh, tanaw na to niya, tanaw galing oh. Nara, tanaw brother. Oh. Kita ka na? Oh. Iyon. Iyon oh. Oh, kita ka na nga sa ha. Oh, sayaw kikay oh, ayan oh. Oh, ha? Madawat ko ati ano ba? Ha? Madawat ko. Ikaw gusto ka mga tadi lalim na ha, init ba na ha? Init na ha, init pa na. Tapos galihok pa ka. Imagine nimo sa status sa ilok ana. Og hita, ha? Di lalim na. Kuha na gina siya, kanang dili na gina siya makabuo. Mabugok man yan sa vloggers. Pero at least, sa imo bang pagto ikaw, driver man ka. Makatabang ba ni kung ang mga traffic enforcer nga ni makalingaw or Super. nakadugang-dugang lang sa traffic? So far makawala sa stress. Mo ba? So, so murag makatabang. Maski siya si RTA. Ah. Kung mag-ingon ana ka murag mawala imong stress ba, imbes magsakit imong ulo imo lang gipil ang music para good to be home. Tanawa, in fairness, di ba? Problema lang murag ga-action nagbigay, oh. Pero sa bagay, kung imong talang dito ang dalan sa dito ba, dili po na pareha sa tong CM Recto diri nga Bumper to nagcooking highway, bumper. naman di tanawa na pa may motorela, sobrang nahulog na lang na sila lapit diri sa makasandig. Mura siyang Nazareth. Oh, nga na lang diri Pero kung imo nang buhaton diri sa tuwa sa main highway na si CM Recto, murag lisod man, maside swipe ta sa Na maingon ana sa una kadto si na pa magay siguro siya. alay mo to si ko nga tong burag Itong baksidor ba, baksidor? dati nga. Pero yan tong burag pakiya bura siya kanang kuan kanang star dancer kay slow mo man yan sinakana kay hardcore man na Ang iyang style ato murag chat sa ba. Ang iya lang kani murag gisabay siya sa mga bagong uso. Mao. O teka muna ito isa pa nagtrending karon before na to istorya na nagtrending po karon ha ang Unsa yung trending? Imong ang unsa daw apelyido ni Nina. Nina nga tagasa na. Dalawa kailan ba ka ni Nina? Nina kadto silingan nimo sa Balulang. Kailan ni Nina? Katong friend ni Boy Negro. Kaloy sa nimo. Nina singer ni siya actually, singer. Pero ang problema kani siya nagkanta niyo. Lang ako iko na siya nagkanta ni ana. I-remind na ka para makabalo ka kinsa si Nina. Kaya lang nalay kalit nagpost na ingon nga ano pala ang apelyido ni Nina? So nagtrending karon Unsa may kay naka-trending ato? daghay nang ita kasi klase nga mga tubag ang nadawatan. Kung unsa apelyido ni Nina na uban nakaw. Nina. Kaw. Naay Nina Mamalik ang apelyido. Nina Mamalik. Og nahimo kining piyestahan karon kaning Nina. Pati ang PhilHealth gidamay pa Nina. Sa apelyido. Nakaw. Wala mong good. Well, I've got news for you. Pero ang grabe ka trending karon. Daghana kay trending karon ba? Abi na uli ni tinuod pero gi-post naman sa akong silingan. Silingan ulit mo to. Tinuod na yun. Ikaw ba na naka-QR code? Ha? Wala pag-implement na. Gamit mo? Permi. Ha? Moda na requirements karon. Nga dali ra masapon ang bana og asawa magbinuang.
Lahi man to, lahi to. Di, Lahi to. mo na requirements before ka makasalod sa room nga pikas og chinilas. Ah. O nakay QR code, i-try daw na og kuan anang check ba. Okay siya. So, pag tik sa asawa na imong bana dire. Ikaw kay nag-trending lang na karon ng mga kagawad karon og mga kuan. Ha? Na ba? Grabe kipistan. Ngano yung mga kita gyud mga Pinoy pagkachismosa gyud kay nato. Sa una pa. Pagkachismosa. Kitang tanan yun nakaabang. Basta galing about galing mga kabit. Mga, basta lagi. Panahon pa nas ni Nuno ba? Pistahan eh. Bahala mo ng mga COVID. Bahala pa nag-increase ng COVID. Wa ko'y pakialam. Mas concerned pa ko sa akong silingan nga nasap ng naay kabit. Kahit lang, hala, kabanga basad niya. Uy, Grabe ha, di ba? So nag-trending man gyud karon ang kuan katang about sa kagawad. Og si kagawad nga kanhi kapitan. O di karon na picturean, di ba? Ana-ana. Grabe yung mga tao karon. Abtik kay mo rin. Update kayo, mo share, comments mga dito, kuan. comments dito. Tanan, grabe. Gipistahan yun. Oh. Basta lagi mga kabit-kabit ang mga kuan. Pero- Pistahan yun may gala. Pero kana nato istoryana ba pagka na daghang kay mo comments. Pero mag-post kag mga word of God, wa gyud mo share. Unsa na? Siya ni siya. Uy, Ginoo ko. Pero kanang mga libak-libak, ano ko rin pasa dito. Pasa diya ka. Mga- Trending kayo. mga- Moy headline sa tibok adlaw. Hutdon ko na. Ang tanan yung mga radio station. Apel pa. Hutdon ang usa ka oras sa show para lang yun anang makichismis lagi ta ng relasyon na nila. Nga naman yun, yan ay tabo man to. Siyempre kita normal. No, alam mo, sometimes normal ang may tabo. Nga kita, dito magkita mo, kanang mo judge mo kita diretso. Hindi na maayo. Sa nga lang nga minyo ka, anak kita diretso. Sa nga lang nga minyo ka, anak ka, nakikita ka, opisyal mo, sayop gina. Sayop na kay nakita man nimo, gi-publish man nimo. Pero sometimes, dili siya nga nagdepensa sa ko sa mga nangabit. Pero, sometimes na kay makita nga, i-question nimo, nga nung tuon na itabo nga na yung ana man. So, naman kaya sa pagka-emotional nga pagkatawhanan. O taga malipay mo ba silang relasyon? That's their personal. Ang problema kung pila na katuig nga dili magpaabay si partner. Pwede. Nag-inom na kag Biramax. Ah. Ya luoy na gid kay siya sige nagpanudlo, wala gid siya kapaingnan. Ana ba? Ignan sa kanya, suman ni sila, ilan pa mang i-promote nung nangabit no si Juan. Di ako wala na. Sa di na nila, humana, dito na sila ipa, like I said sa akong online ga show, niyaging gabi, uban si partner Joe Romantico. Yung ko nga, sometimes, ang mga tao karon the way they solve their problems, labi nag personal problems, iagi nila Facebook o iagi nila og pagpakaulaw. Yeah, pwede man na. Lami ang feeling. Naulawan. Mayra na. Lami. Pero at the end of the day, kanang word din nga, at the end of the day, di gina makasulbad ba? Way kasulbaran O na. di wag gina masulbad. Ang ending pa na nato, kaya nabulabog na wala na. The more na no na nga, di na ma-fix. Di na mauli. Di na mauli. Sometimes ang atong lalimang kang ubang tao karon kaysa ipaagig legal, ikasuhan og sakto, dito naman nun sa ipapakaulawan nato ni. Ato isumbong dito ipapakaulawan para daghang kay ma-broadcast niya, mapakaulawan ni siya. Ana, Dili, ang purpose man po, ang problema kay politiko man ka magamit yapon. mao galing, pagpakaulaw galing. Pero kung imong basihan, unsa man gyud ang problema, ang pagpangabit, iagi og kuan sakto sa legal. Legal nga Sa phone, kasabutan, ana. Dili ang pagpakaulaw. Ang pagpakaulaw, kung ikaw noon yun nagrabyado, alami kang feeling, makain gyud ka nga, mayra. Naulawan ka gyud. Naibawan sa katawan o sa kakaway nada, ano ba? Diba, dagan di lang sa naitabo sa Kagendioro, naiuban na mga couple nga na ipakita yun, nga dagan kayo ipagawas dito mga picture sa Facebook yun nga, nasapon ninyo ilang mga conversation, they fine. Pero ang linya na po lagi, at the end of the day, Say may tabo. at the end of the day, sa Bisaya sa at the end of the day, Katapusan sa adlaw. tingnan po na makasulbad ba yung pagpakaulaw? Magdugang na no. Magdugang lang ka, mura lang kag kalayo, ng imong isabligan o gasolina. Maka-trigger na hinuon nga wa na Trigger, pila ka G sa trigger. basta kay tulo. Ay! Eto na ang isa sa atong istorya karon.
Di ba na grabe atong kuan nga kailangan mag-QR code na, mag-dry run na, mag-QR code kay kuan. Sa bagay, in fairness sa QR code, wala na lista-lista kung naka-scanner ang Mall. o ang kuan. Pag sulod nimo, tik. Pag ato nimo sa restaurant, tik. Dali ra masapon. Pag kuan, tik. Ato Kasuwagan Highway. Take. Ay, naraya. Depende sa establishment ko na. So, tanan pag sulod nimo, tik. Di na ka maglista-lista sa Di na papel. ka mahago, di na mahago. Ana ilista sa papel, address, temperature, bakak magyapon na kay Pwede na mamaka. ana apan ang problema karon. The problem is, Gisuspindi ang QR code kay nanawagan ang mga negosyante nga ipaundang sa ni kay dagay uban di nahutdan di kay kuanog kanang ni Minos ang halin. di makasulod. Kay di mo sulod kay way QR code. Pandamay ning kalakihan eh. Mo ni atong dakong problema. Mo ni dakong problema atong istoryahan karon. So karon gisuspindi na. So ang atong poll question of the day. Angay lang bang gisuspindi ang QR code? Ha? Again. Otron. Balik-balik. Again, ha? Angay lang bang gisuspindi ang pag-implementar sa QR code? Oo. Oo! Walay pulos! Dali ra ta masapon. Di man ka masapon, good. Kung masapon lang ka, kung for example, isulod ka, tapos na ay... May scanner sa QR code. QR code, di man mo makahilabotan ng server ka dito naman na. Dito lang ka mabulabog. Kung for example, isulod ka sa restaurant, daw binay nag-positive sa COVID. Tapos imong pananghid, naglaag ka, nalay ka Nag-change restaurant, oil, tapos nag-change oil ka, nalay nag-text. Sir, usa ka sa mga na dito atong orasa, nga nag-positive. Diyan na. Di takuha ka na lang hid, meaning ha? Ha? Nadi ka dito? Di ba na yung ka nga nag-change oil ka? O, kana lang. Di ka mabulabog. Pero kanang ingon nga, mahadlo ka kay mag-QR code, tapos, basi mo gawas yung pangalan, diloy naman ay privacy good. Bayaran man ang receiver. Ang receiver mo bayaran. Basi ka nga QR code mo. Wala na, layo na kayo na. Dito na sa pinaka-server na di na tinood. Tanawa. Di na tinood, Kamag yun mga banda nga na yung mga gikuan. Kadlukan mo na siguro. Mo nang hadlok mo mato mo sulod ng mga restaurant. Mo nang wa na ihalin. Hadlok mo mabulabog mo. Ha? O angay bang suspindi ang QR code? Oo. Dili. Importante kayo na. Labi na sa pag-trace. Ikatulo. Unsay QR code? What is Why that? pa kaya Wakoy L. Ang damay ni. Again, angay lang ba ang gisuspindi ang QR code? Oo. Wanay pulos. Dili, importante kaya nalabi na sa pag-trace na to. Okay, katulo. O sa QR code? O sa day na? Okay, Lana. Okay, Lana. Wa nagpakabana, ha? Alas 7:10 na sa atong oras, mga kagahi. Og unya, para sa atong Health Thursday, kamo ba nakadungog na mo ng probiotics? Probiotics? Probiotics. Puro sila nga kan. Probiotics. Kabalo mo ka ng probiotics karon kulba kay nang natambag kay bisag asa na karon gipamutang na ay sa Pero sa sa man- manok. Ay sa mga bata. Basta. Ay grabe. Kompleto lugar na. Muning gingon nga mga good bacteria. Unya natay may nabi nga doktor. Kung unsa na ka-importante karon ang probiotics. Makaayo lugar na. Ay, pamina og tarong karong taod-taod ha, pamina og tarong. Pero for the meantime, aniya muna ang atong mga gahi nga balita. Kauban si Isten Taneo. Play! Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Sa ngalan ni Art Bonhoff Jr., ako si Stin Taneo para sa Gahi nga Balita.
Patay ang usa ka mag-uuma human gipusil o gidunggab sa barangay Malingin, Libungan, North Cotabato. Biktima si Leonardo Carob o ang suspect na ilang si Ariel Intira. Sa investigasyon nagtinubaga ang biktima o ang suspect. Nikuha og shotgun ang suspect o gipusil kaduha ang biktima. Gitiwasan pa din kini og dunggab. Tingkagol karon ang suspect sa estasyon sa pulis. Patay ang usa ka lalaki human na igo og kilat sa buog Zamboanga, Sibugay. Biktima na ilang si Arnold Ordiniza nga naa sa basakan pagkahitabo sa insidente. Arestado ang usa ka lalaki nga nang dagit og nang lugo sa 10 anyos nga batang babae sa Banga, South Cotabato. Suspect na ilang si Freddy de la Cruz alias Panoy. Gipasakaan na og kasong abduction ug statutory rape ang suspect. Samaran ang chief mechanic sa Pagidaan City LGU sa usa ka shooting incident. Sumala sa biktima nga nakasakay siya sa usa ka bao-bao kauban ang pamilya. Napansin nila ang usa ka riding in tandem ug nakadungog og buto sa pusil. Naigo ang biktima sa liog ug daling nadala sa ospital. Padayon ang investigasyon sa hitabo. Gidakop sa mga pulis og sundalo nga sa kalalaki nga wa ni hunong sa checkpoint sa barangay Sirawan, Davao City. Suspect nakasakay sa usa ka auto nga nakuhaan og mga pinaugang marijuana. Base sa nakuhang ID, ang suspect usa ka assistant manager sa usa ka kumpanya sa syudad. Na-rescue sa mga Marines ang siyam ka tripulante nga nalunod nga motorboat sa dagat sa Tawi-Tawi. Sumala sa mga tripulante na sunog ang generator sa battery sa ilang gisakyan nga dunay kargang gasolina. Nadala sa ospital ang tulo ka crew nga nasamdan sa hitabo. Sa ngalan ni Art Bonhoc Jr., ako si Stintaneo para sa Gahi nga Balita. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the Quality in Healthcare. Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa bakitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Dump trucks, backhoe, grader o mga pison. World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. Mapalit sa Shuzhou Pacific International. Kung nasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shuzhou Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment, distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh.
Miramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy ug sa Farmasya Oro. Hyperacidity, usa ka kondisyon nga mahimong hinungdan sa acid reflux, ulcer o cancer sa esophagus ug colon. Mag-TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Kalimpyo sa atong mga intestine, katangtang sa mga toxins, excess fats ug uban pa nga mga hugaw. 100% organic, safe ug epektibo. Kabalanse sa acidity sa atong lawas. Mutabang para manikayan ang mga komplikasyon kumikan sa hyperacidity. TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Palit na sa mga butika. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salam Pharmacy ug FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug. Ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Pipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmasya Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Guno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabatikot sa aming batikuson. O Pati Arbon of Junior, o Bernie Bitok, Kainibay, Kainibay, Kain sa balita, Kain sa kalingawan. Alas 7:18 sa atong oras, Abril 8, 2021. Murag kaulan nun manoy. It's gloomy outside. Aren't we? Oy, sa ako panggingon kay Webes man ta karon. Istorya na to may panglawas, ha? Diri sa gahi ni Bay mo sa netong kay bisag unsa ta kagahi, bisag unsa ta ka maing laki, bisag unsa ta ka talented, bisag unsa ta ka gwapo, pero kung masakiton ta, wa gyud ni pulos tanan. Sa tinud-anay lang. Monang actually ang atong depensa gyapon labi na karon sa panahon sa pandemya sa COVID, kailangan kitang tanan healthy gayud kita mo man agud dapat atong depensa gud. Ay nako gwapo kay ni nakadungog na ba mo ng probiotics? Oh, katong mga hilig magsabong. Tingala sila pati ang manok pabutangan nag probiotics. Tanan karon mga pagkaon bisag mga gatas nanapoy probiotics. Unsa man gid ning probiotics? Mga kagahi importante ang himso nga panglawas karon. Mo nang kailangan tag mga ingani. Gawas ni ana ha? Makatabang ra ba kayo ni kaning probiotics atong lawas? Ato ning isgutan karon. Swerte kay karong buntaga kay makauban nato karon si Doktora Rose Padua Salta, usa ka OB/GYN consultant, 35 na katuig nga nagpractice sa iyang profesyon sa mga nagunang mga hospital diri sa Cagayan de Oro. Tag-iya sab ni siya sa Mary Child Lying In nga nahimutang di sa may Carmen. Diya damit sa may kuan man ni sa may Madonna Hospital, ha? Ato siyang giimbitar karon kay ato ning istoryahan ning probiotics. Unsa man gining probiotics, ha? Ato ning isgutan, ha? Nana karon through Zoom si Doktora Rose Padua Salta, usa ka OB/GYN o gang tag-iya pod sa Bioprovix nga si Sir Vicente Villamalia Jr. Mga boss, mga sir, doktora, good morning! Good morning! Good morning! Ayan, yan, klaro na ba? Ayan, nakamasi lang doktora o si Boss Vicente, sir. Good morning, sir. Sir? Boss, morning ni mo da, boss. Di mo ko madunggan ni boss? Ayan. Nag-abay na niya. Boss Vicente, bro, di ko madunggan ni Boss Vicente. Bro, si doktora rin nakadungog. Ayan, si doktora rin nakadungog ka, doktora, di ba? Dunggan ko ni mo, Bern. Oh, okay, klaro kay ka. Ikaw makadungog ka sa ako, boss? Klaro ako. Okay, alright. Now, unahon sa nato ni doktora. Ato lang ka, sa kanang, para makasabot ang mga ordinaryong tao, di na kay taglabi ka scientific, no? Pero unsa man ning probiotics, Dok? Probiotics. Buhi. Live microorganism. So, bacteria siya, no? Pero good nga siya nga bacteria.
nga mag-provide og mga health benefits o sa katawo. Dito especially sa atong tinai o atong intestine. Kay diha sa atong lawas sa tao na ang good o bad bacteria. So buhaton sa probiotics, i-promote niya ang pagtubo sa good bacteria. Kibali, bakterya ni nga atong itumar sa atong lawas, Dok? Tama ba, Dok? O mauna siya, mga good. Mga good bacteria. Microorganisms. O mga good na sila. Alright, now, kung usa epekto dahil sa probiotics sa atong lawas, Dok, kung kita na ay daghan probiotics? Kung dagan probiotics, kanigod kita sa atong panlawas karon, labi na sa atong exposure sa daghang nga mga tambal, mga antibiotics, especially. Di ba, ang antibiotics, mong patay na siya sa bacteria. But dili man niya mapili ang good or bad. So, appeal sa antibiotics nga mawala niya ang mga good bacteria. Which ang good bacteria, muna siya mo promote sa atong immune system. Muna siya gid ang trabaho niya. Now, kung patyon na lang sa antibiotics ang mga good bacteria, so, wala na magsilbi ang atong immune system sa usa ka tawo. Daghan na hinon tag sakit, dali ta magdaot, etc. So, with kanang natay probiotics nga mo promote ni anang good bacteria. Kadyo Dok, sa usa ka ordinaryong lawas day, Dok, pila din naka-percentage kasagara ang good o bad bacteria dapat? Or dapat ba mas daghan jud ang mga good bacteria? Usually, 80% sa atong lawas jud ang good bacteria. 20% ang atong mga bad bacteria. So that's why kung gamay na ang kuan, mo nang kailangan nga mas daghan ang atong mga good bacteria nga ginatumar or ginakuan sa atong lawas. Tapos kani pong good. Pila ba ka kuan, Dok? Pila ba kadaghan ni nga atong gistoryahan nga probiotics nga dapat i-consume nato sa usa ka adlaw? According sa studies, billions. So 10 billion sa colonic form unit. Billions? Ako tron, Dok, ha? 10 billion, dili million, billions. Oh, billion. So, mabilyonaryo na tana. Daghana day. Pwede pala piso-piso din na day. Nadato na day tana. Oh, nadato tana. Alright. So, kaning probiotics, makuha din nato. Tinagyan ng mga nanay mga tambal karon nga gi-promote nila. Ipaagi nila sa katong ingon na nimo mga gatas, bisan ang Bisa kuan sa manok na po yung probiotic. O bisan unsa na. But makuha gyapon nato ni siya sa atong pagkaon. Especially sa mga fermented na foods. Na kimchi, kanang mga kimchi nga paborito sa akong nailan. Agay! Ang mga Korean products. Mo ba? Ang kimchi dagay probiotics ana, Dok? Naana siya. O sa mga prutas o mga gulay nga kana sila napon na sila yung mga probiotics na makuha. Tanan. Tanan. Alright. Now, pwede ba na, Dok, nga medyo manubra para puslan man lang nga kailangan ko og mga good bacteria kani probiotics. Pwede ba nga maglakla ko og daghan kayo ikuan probiotics, Dok? O di ba na ma-overdose? Walay overdosage ani probiotics kay natural man ni siya nga supplement. Now, Dok, siyempre, Dok, what if kung ako nang nakoy maintenance, for example, diabetic na ko, high blood na ko, okay ba na nga isabay na ako ng magdugang ko og daghan probiotic? Dako pa ng tabang, Dok? Dako gid kay siya tabang. Di ba sa gain ko na promote niya ang immune system sa katawo. Karon, Dok, nayungutan na mga bata or mga buros, pwede ba na ang mga probiotics? Pwede gyapon. That's why gani nag-incorporate nila sa mga gatas karon. Formula noon. Yes, tama. Although gyapon na sa especially sa atong breast milk. Labaw pa nga naa ka na siya. So ikaw, Dok, o bigay ni mga Dok, so ikaw imo man ning gina-recommend ning mga mag-intake pod og dugang kaning probiotics sa kuan mga buros? Yes, ako nang ginahatag. Nako. Pregnancy o postpartum. Ayan. O eto muna, balikan sa nako ni si Sir Vicente. Paki-unmute sa nang imo Sir. O, ipa-unmute sa nako nang kang Sir Vicente. O i-unmute sa diya sa kuan, i-unmute. Ana. Kay para di mag-echo kay nag-abay man sila. O i-unmute sa Sir, paki-click sa ko unmute. O, sa assistant diha. Okay. Ipa-unmute sa nako, unmute. Ayan. Ang kaser sa pikas. Okay. Boss, i-unmute sa boss, i-unmute.
Ayan, unmute. Nasa mong screen. Unmute. Up, ayan na. Sa pikas, cancer. Ayan. Sa pikas, ang kadoktora, okay na ng kadoktora, sa pikas. Ang cancer mo i-unmute. Sir? Sir Vicente. Ayan. Si Sir Vicente karon, siya ang owner sa Bioprovix. Ayan. Oh, sir. Yan. Ayan. Okay. Sir Vicente, sir. Yes. Ayan, okay. Ako nang nakita ay mong... Nagbuntag na, Bern. Ay, ikaw karon tag-iya ning Bioprovix o saan ni siya ka probiotic nga food supplement? Unsa man ning Bioprovix, sir? Kining Bioprovix, Bern, mo ni ang brand nato sa atong probiotics. Oh. So, we recommended ni siya, Bern, ideal ni siya, pinaka-capsule form. Kaya according good sa study, nga ang kining live microorganism should be live, no? So, daghan mo kung form aning probiotics, the mga sachet in a liquid form. And the best ko no is in a capsule form. Kaya well protected man ang kuan, ang probiotics sa capsule form. And also, kina atong Bioprovix, Bern, at least, as recommended by studies, at least 10 billion CEPO daily, no? So kadyo lang sa usa ka capsule, pasyente. sa usa ka capsule 10 billion. Sa usa ka capsule 10 billion. Sa usa ka kuan boss, sa usa ka capsule 10 billion. Yes, ang usa ka capsule ani contains 10 billion CEPO with multi-strain. So needed kini siya nga multi-strain, dapat taghan kay each lactobacillus na inain sila function, so magdungan sila, di combine together, no? Murag ka ng mas stronger man kuno ang daghan, so that's why nga multi-strain siya, no? Nya solid capsule form siya, plus doon na siya prebiotics, Bern, nakadungog na siguro mag prebiotics pa. So kining prebiotics dili ni siya probiotics, Lahi dili po siya tong mo pro, lahi siya po ng food, pre. no? Food siya sa good bacteria para mudaghan siya. During the time intake siya, i-consume siya, mo-multiply ang atong probiotics rapidly. Kaya doon naman siya food, Bern. Oo. Karon sir, pila ba ka capsule dapat ideally imnon sa usa ka adlaw? Kung kuan, Bern, protection lang, healthy ka, no? Waka kayo mga gibati-bati nga sakit, no? Just to maintain 1 capsule a day, no? Although maayo mong feeling, no, inom ka ani to for protection, labi na sa COVID karon kay na-increase na to atong immune system. No? So you will feel fantastic pag no, kung mainom ka bisan kay sakit-sakit, no? Kay magagibati nga mga anything, no? But kung doon na kay gibati, sometimes, no, doon na kay arthritis man ko, diabetic man ko, no, doon na kapoy man ko, katulgon man ko, kaya sa imong istorya, Bern, nga ang pinakagahi. Kana. So, siya mutabang ni siya, Bern. So, kanang yun alam mga butangan na nakikibati, no? Dapat increase mo to 2 capsules a day. Pwede 2 capsules. 1 capsule morning before breakfast, then 1 capsule after breakfast. So, pwede sa dunganon mag-inom sa ang 2 capsules before breakfast. So, it will help Bern to increase your immune system. Pero siya bibingka, Bern ba? No, nga giinit ato sa ibabaw, giinit sa ilalom. So treatment sa ibabaw, sa ilalom ato immune system. So double ang iyang fighting kuan, no? Fighting style. No, mo na siya butangan nato siya increase nato kay normally good, Bern, maluwar mo gud atong immune system tungod sa pollution according ni doktora kanina. No, kana mga antibiotics, and we are so exposed sa antibiotics. Okay, even tama. sa kanang mga gikaon na Bern, kanang mga poultry products, livestock, antibiotics ba na sila, mga hormones, grabe kayo. So kanang antibiotic So, makapatay na sa mga maayong bakterya, no? Mo nang kailangan ta mag-intake ana, no? Boss, ang pangutana na karon, boss. Tagpila po na, boss, kanang kanang nga capsule labi na kung atong gusto i-maintain kana.
Ang capsule ano Bern, 60 pesos per capsule. Okay. No, ano siya ang packing, makita ba Bern ang Oh, packing? magkailangan ipakita ka na. Okay. Kita, no? Oh. So sa ka packing na box. to Bern, naka-foil to foil dito, isang foil to foil protected gid siya. So tag 60 pesos ni siya Bern. So bisag di na ka mag-inom yung daghang tambal katong imong mga support mga food supplement dalakan kita giinom no pag sagol na bisag kini na lang siya Bern kay kini ang tinuod gid maka-increase sa immune system kay directly na magili siya nga good bacteria no good microorganism nga atong gi-support no atong gi-replace sa mga na-deflate na mga good bacteria sa atong body. So because according sa iningon ni doktora kanina tungod sa pollution, tungod sa tingikaon, na defeat sa uso sa antibiotics, namatay ang tanan no nga bacteria including the good bacteria. So atong is-replace ang good bacteria no after nga na-deplete siya. So that's why doon na tayo ng probiotic supplement no kung makuha pa sa pagkaon. But ang one important thing po Bern nag-istorya no nga bisan magsitag inom og daghang food supplement and then weak ang atong immune system, bisan i-absorb siya kinang strong atong immune system para ma-absorb na yung mga vitamins or sa kining mga food nga makuha na to nutrients gikan sa mga pagkaon. Alright. So kinahanglan kay ato yung increase, i-support, i-boost gid nato atong immune system. Okay, so sir, ang usa ka 60 box. pesos, Bern, Sa usa ka box pila ka book na? siguro ka supply, pero kay kagagiinom mahal gyapon Bern. Diba? Okay. So may nakusa na lang nga tinuod nga mo-increase immune system. Oh, Diba, sa Bern? usa ka box. Pila man na? Sa usa ka box pila ka book capsule na? Ang usa ka box ani kuan ni siya 30 capsules ang usa ka box. No, at okay. 60 pesos per capsule. So ang usa Okay. ka box ani nag-worth of 1,800. Okay. So asa man ni available sir kay Mapapalit na siya, dagani nang Bern. utana. Yes. Dagani nang utana, dagani nang utana asa dapit na mapalit. Sa to di ko kay kadungog Bern. Asa daw na mapalit? Yes. Mapalit din nato siya Bern. Number one, naana ni siya karon sa Lazada o sa Shopee, no? Pwede mo communicate o mo tawag sa hotline no sa Shopee o sa Lazada. Nana po sa And also, Shopee, hindi sa Lazada. locally, sa Cagayan de Oro, mapalit ni siya exclusively karon sa butika pangmasa. No? Butika pangmasa. Natay branch diya sa Billis Bern, diri sa Oswagan, tapos diri sa HHA. So wala Okay. na karon atong gibutangan Bern, no? Kung kanang taga local buyer, pwede mo diretso dito sa butika pangmasa. Okay. All branches. Alright, Napod sa butika. Himuog Bern, Himuog. butika pangmasa gihapon. Alright, very good. Okay, so atangan ninyo ng mga kagahi kay diri sa gahi ni Bay amo kanang i-plug din kung asan niyo mapalit ning probiotics. Balikan sa ko si doktora. Doktora, unsa imong advice? Siyempre, napagapunta sa pandemya, unsaon pag stay healthy o unsa kada kung tabang ning probiotics sa atong lawas, doktora? Uy, ipaki-unmute kang doktora ulit. Sorry, naka-mute. Ayun, doktora. Yes. Yes, Burns. Of course, with the sa COVID pandemic karon, ang atong health precautions, protocol, saman, katong stay at home ang mga dapat magpuyo lang sa balay. Wear your mask, your face shield, wash your hands, and ang social distancing. Kanunay gid na. And then, of course, ayaw kalimti ang inyong mga supplement sama sa inyong probiotics. Ayan. Doktora, daghan ba ni bisita karon sa Mary Child Lying In kay kuan man ron kanang naraman sa balay karon tanan nangabasi nga buros tanan. abri ba karon imong lying in karon, doktora? Abri gihapon kami, Burns, although half day kayo. Para malikayan na ang overexposure. Ayun. Kabalo na ka, no? Doktora, limited, oo. salamat kay doktora o sa imo sir. May pa yan. Dagan salamat kay doktora, salamat pasensya kay sa among pagsinamok. Og sa imo, Sir Vicente. Sir. Again, salamat kay sir og naka-mute na balik si sir. Og salamat sir sa imong panahon og again atangin ninyo diri sa gahi ni Bay. Amo nang ibalik-balik dinhi kung kanus og unsa mga health benefits na makuha ninyo sa probiotic. Sir, imong last nimo nga mga mensahe. Nga magpalit na sa Bioprobix.
Last message na to is ang problema na to asa palito no sa atong usap na to i-repeat na po available na siya sa Shopee o sa Lazada mapalit na to diha and locally din sa Cagayan de Oro ato lang mapalit sa tanang branches sa butika pangmasa no nasa Bilis butika pangmasa napod sa NHA napod sa Uswagan ug no napunta sa Hinguog. Dagan salamat, sir. Dagan salamat. Again, dagan salamat kay Dr. Rose Pado Asalta, usa ka ubigay ni, o si Sir Vicente Villamara Jr., ang tag-iya mismo sa Bioprobics. Mabuhay mo diya, mamon sir. Thank you very much. Alas 7:37, mamuga sa may kajulang. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the Quality in Healthcare. Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system ug mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa kitay na kinusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Dump trucks, backhoe, grader ug mga pison. World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. Mapalit sa Shuzhou Pacific International. Tunasab kitay garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shuzhou Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World-Class Trucks and Heavy Equipment, distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy ug sa Farmasya Oro. Hyperacidity, usa ka kondisyon nga mahimong hinungdan sa acid reflux, ulcer o cancer sa esophagus ug colon. Mag-TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Kalimpyo sa atong mga intestine, katangtang sa mga toxins, excess fat ug uban pa nga mga hugaw. 100% organic, safe ug epektibo. Kabalanse sa acidity sa atong lawas. Mutabang para manikayan ang mga komplikasyon gumikan sa hyperacidity. TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Palit na sa mga butika. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salam Pharmacy ug FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug. Ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Camo Camo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Save More Pharmacy, sa Kugon, Carmen Capital Compound, sa City Drugstore, sa Bulwa, Carmen ug
hasaan. R&J Pharmacy sa Agura, Makanhan, Upol, Kalaanan, Bugo ug Puntod ug sa Cure All Drugstore sa Taguluan, Puerto ug Hasaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong dumangagiaha. Upaya kinindughan ko ano nili akong maskama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong bibiyaan. Alas 7:42 sa atong oras. Nagbabalik po ang celebrity taxi driver Lito Inglesero. Pogi. Grabe kahirap yun. Lisad kayo? Heart drop. Grabe ka. Very struggling of myself. Uy, by the way, nakay So, later tonight? Yeah. Don't forget later tonight, we are the Brave Hearts, the Drunkyard opening. The Brave Heart, di ba? Security agency mo na? The Brave Heart ba? Yard, ano? Kana saan mag-open? Later, alas 3 na sila ay party dito, mag-blessing. So, cutting the ribbon and start ko niya alas 5 sa hapon. Alas 3, wala pa ka dito? Wala pa, alas 5 pa. Papicture eh. Ang blessing, asa dapit kay ito promote na to kay lakas ba kasama diri. Sure. Balag ikaw rin imbitar ba? Dili, ingon sila nga, pwede ma-imbitar si Bernie kung pwede siya pero istoryahan. Wa sa kabalong Inana, kada tunob ana ma'am 10. ay makapod sila sa ako kay nakapod gi sila sa imo ha. Sa kada tunob 10 mil. Ang pikas 10 pila. Brave Heart. So, Mura siya bar. Abay dias may GSIS niya. Mga chel lang. Saan? Chel. Who's with you tonight? Our friend. Our Boy friend. Negro. Boy Negro, Wild si FM. Big Daddy dito niya. Boy Negs! I miss you, brother. Gabi, nag-dry run mi gabi. Guwapo. Tadabi, nabasa. Ha? Nabasa. Dry run man. Ugag yun kay siya. Sige. One of these days mo bisita rami dan team gaya ni Bay. So guwapo siya. Sigurado lang nga nag-andam mo da ng mga K9 dogs, mga PSG, pauna basta mabot ka. Bastos kayong guard gabi. Ano man? Sir, palihog kong nga. Check na to, sir. I-check. So, naibagong bar karon diyan. Naibagong open. Despite lugar sa pandemya, nag-open yun sila. So, close sila. Close door lang. Nakasamin siya. Dili open ba? Mas may nung tong open para ang virus los laos. Dili kay makagawas ang ingog ba? Para soundproof siya. Soundproof siya. So, may naisayo, dancer na. Depende daw. Then, I read Leo groups, dancers. Ha? I read Leo group, dancers. Grabe. Basta ni mga dancer, kaya dili ko ni mo imbitaron. Ha? Di maproba ni Lingling. Asa niya, even, pwede si Bernie, niyang dancer, naka-cleavage. Na-dancer. Pag ingon sa manager nga, narap ni dancer. Na-dancer niya, mugbo kay shorts. Sige, papaulay lang sa siya kay Bilar. Allergy mo kinakong asawa sa mga dancer. Allergy ka na siya. Papahulay lang sa siya ulit kay Bilar. Di na siya pwede pabilaran na karon kay kabalo ka nga. Nagpa-inject na to siya. Tapos nagtisiki na to. Basta mo mention og? Basta dancer. Muna si Juan nila ko ipato. Juan, yung mga dancer Juan. Juan, ikaw ha. Diyan ka na-assign mo na picture din Juan ha. Philip. Philip. Inyo na. Ako na muna mga team na ko. Si Juan, si Philip. Kamo na ibala na. Retire ang buto si Bal Martinito. Awa na, ipaulay. Anya na naman dancer eh. Oy, ang atong kong magyayatid sa atin ang Biramax Capsule. Biramax.
Mas gahi, mas lami. Ay, so wapo lugar ni ako ni Isabay atong kuan. Bioprobics, no? Dungan o ginom. Uy, kailangan kag bioprobics, Brad. Nindot man kay ng probiotic. Mga good bacteria man na kay pili na ako imuha burag 80% bad bacteria na tanan nimo. Ha? Puro na nadautan nga mga bacteria na mo na kailangan na kag probiotics. Nabay wa man siguro yung bacteria. Naba na iban nga bacteria? Na bad o good. Burag sa to ba na good o bad na DJ ana. Wala na nang bad eh. Ala na. Good na karon. Good. Kagabi? Ah. Sus, na yung mga chicks gabay gabi. Na. Oh, na. Wa ka ni totok. Left o right gabi. Left o right. Oh, daw be. Tapos pag dungo, ana. Oh. Na sinaw ka na. Wa ka ni totok. Iyong ko gigamit. Na wakay ko gitutok nung nakita ko na alam. Ay, nako. Anyway, anggong mangyari natin din sa atin ng TCK, the King of Colon Cleansing. Yan. Before mo mutumara ng tanan supplement ninyo, mag-TCK sa mo. Waswasi sa ninyo mga tinaid. Akong gitambagan sa boy gabi kay Ah. medyo dili daw kay siya makakuan. Ayo, maglisod siya. Ay, taga na to ani. Akong gingnan na TCK boy dako kay siya kalampusan ni. Mahadlok siya kay basin daw sigig pupo ba. Ay, dili. Iko nga. Tinod na, kay before me nag-TCK, akong asawa, nasa ginainom na ka ng pangpopo. Ang problema ato, kung muinom ka, tibok adlaw, magproblema ka kung nakailakaw. Sa Kung masika, hunong. Way hunong. way honong, delikado. Ang nakalamian ni in fairness ha, sa TCK, nutrients pa siya kay prutas manaog sagol og mga gulay. So na kay nutrients. Detox siya pagkabuntag, sakto lang. Normal lang. siya nga one day ra sa isa ka down. Molaw na dili sa ay kabalaka ng burok. Talain ayaw dili. Gakadlok si boy kay abi naghangin mo gawas basig na mo Si vertik. boy di ra man naganan mo kag prutas, labi naglansones. Di na mo kaon. Pre, morning bagay sa mo pre, TCK pre. The King of Colon. Tisting galing ko sa kabak, tisting lang. Sisting Dali ra kayo ta bugnaw nga tubig man Tapos tamis siya pero di ka mabalaka kung diabetic kay dili man ni siya sugar kay stevia may gamit. It's an organic. So pag inom nimo pagbuntag So na more ulala, mama ulala. So moro to. Okay, bye. Hello ko kan Sir Paul. Oh, siyempre ang atong Litos God of the Day. Ganyan ako nag-struggle ani ma. The ultimate measure of a man is not where he stand in moments of comfort and convenience and but where he stands at times of challenge and controversy. Kilisod-lisod ka karon sa writer ha. Grabe, imiyat. Kilisod-lisod ka karon kasi naghatagan ni Simon. Imiyat. Just imiyat. Kilisod-lisod ka. The ultimate measure of a man ang insakto nga pagsukod sa usa ka tawo is not where he stands in moment. Wala siya nagsuot og what do you mean? Stand, tindog. Wala siya nagtindog. Moment, kanana ba? Kanang gana ba? Monumento. Kanang kuan ka na naghinuktok. Estatua, monumento ba? Moment ba, monumento? Monumento sa Divisoria. Of comfort and convenience. Ang ilisanan og tindahan. Tama, comfort room. Comfort, ilisanan. Convenience. Tindahan. Convenience store. Convenience store. Tama. But, ang alibanga, kabog. But, ang kabog, where he stands, nagdalaog, nagtindog, at times of challenge and controversy. Daghan nga mga kanang hulga. And controversy. Kanang itong nasapnan si Kagawad mo controversy. Og nagbutang-butang. Ay mo kumpiyansa basig na mo'y kuan GPS. Ang problema ng bago na kong estereo kay na GPS gibutang. Na GPS ana. Ang asawa gibutang ng GPS. Nalipay siya. Nakita man niya nga sa simbahan gyud ko gadto. Bantog ra kay Diaz dito naman gaabay ang taxi. Bantog ra kay kakabantay ko sa katedral na. Katedral ga parking. Mo galing di. Pero gibilin na. Dunggan kay kalingling na.
Agay, boy. Kagay Bernie, kagay Lito. The hard Bernie and the hard Lito. Kumusta mo doa? How are you, both of us? Natana na mo sa mayong panlawas. I hope you're good body, everyone. Nanguyab kog lain kay gusto ko maka-anak. I'm courting the another girl because the reason why because of kid. Apan di niya po na kaya bulagan si Cindy. But I did not be what do you mean kaya. I cannot I cannot afford to lose the relationship of Sydney. Yeah, kana. Bosa akong plano, di ko makipagbulag ni Cindy, igo lang yung ko mamuros og lain. But the plan of myself, I did not break the relation of Cindy, but we pregnant another. Oy, galing na ito mo! This is the starting of Love Life. Oy, pag sure yun ani ha. Ay kabalaka. Basing nanay GPRS imong sakyanan ha. Wala gitang. Basing masugdan ta. Akong gipalong ang sensor. Pag sure ba? Gikating na ko ganiya. Oy, pagtarong dia bagay dagang basing pag sulod mo ganina naglingi-lingi ka basing mabidyohan ta ha. Ang rumboy akong gitipan og 200. Tapos pag hana ni mong tip, nabuta bungol na. Oh, naisakyan na niyo na. Ingan na dayon. Basta matagalog kuan. 200. Automatic na to. 200 di. Ana di dapat no butangan na 200 ma. Ikaw ba pa kunta kabi. Agay. Ikaw master gyud kay ka ha. Gitudluan mo kung boy ni grupo. Taon sa man. Basta sure na gyud ka ani. Kabla ka pa nga sa konta. Tadaw bihang. Imo bang sa kuha sa ako ang kabit. Taon sa man ko. Ikaw ang original. Kato siya. Kabit to. Pag sure ha. Kabla ka. Tanan nga katigayunan sa akong kinabuhi. Ikaw ang masunod. Dabi ko magsisyon ta. Di ta magtinagdanay. Oh, mura ko lang. Ano, ganang mura lang kung dagkuhan lang. Ganang kauban na sa work. Pag sure ba ha. Basta. Ay kabala ka. Basta ay kabala ka. Ang pinaka-importante nga maburos ka. Nag-istorya palang galing tao. Burag ka kaburos na ko. Kasipa-sipa ng bata. Kasipa-sipa ng bata. Pinahinaya ko nga, basig paspasiro kayo kaatan. Dili kay ko anang pinaspasay. Isa lang. Gusto kay kaplas. Ingan ani. Uy, grabe kay kaatan ay. Grabe kay kaatan ay. Grabe kay kaatan ay. Grabe kay... Pingis, makapingis man yung uy. Pwede paspasan gamay. Ayaw kayo. O kanaatan. Paspasan. Kanaatan. Ay, para paspasis pa rin. Paspasin pa rin. Atan. Grabe kay kakaatan. Nahulog si Atan. Maayo kay niabot pa ka. Ano siya ka? Kasi doon sa ka, tanong nakakaadlaw ka na birich. Walay signal sa bukid, uy. Pag sure niya. Na may bagong, I have a business partner. Nag-mining mi karon nag-mining. Ano sa business partner? Karon sa pagka nagka-business partner, ay kong sa te! Kanako'y amigo nga pulis nga taga-Carmen. Nag-business partner lagi ko. Ay nagsumbong sa ako, akong amigo nga taga-Carmen nga laki ka umalain! Ay ko baka, ay Noon sa ka? Ano na nga pa kagadisan? Noon sa ka? Amin ako. Kung di pa lang kumahadlong sa gobyerno, gimuo ko na nga. May pag-aminan ko ni mo. May gay kayang balaod para ragis babay. Huwag na pa para sa laki, sagpa talaga. Noon sa ka? Giyon sa naman ka? Sulti ko sa tinon. Sa tinon? Tinon ba ito yung langingon nga? Tingol ba ito yung langingon nga na?
na, Kailan. Pagsaba na lang. Lain. Na! Daot kay kag nang muhilak. Ayaw, paghilak kay madaot. Ay ka bala ka. Ano yung maligibuhat sa ako, Paminaw! Paminaw! Ay, inom og tubig na. Inom og tubig. Toy. Ano yung ito? Ay ka bala ka, Cindy. Gibuhat ko ni, pero gusto ra ko makaburos. Makakita lang kong bata, pero ikaw, pero may always ka. Pero, kasi pasabot ni mo, ana. Manganak siya, kwaon na ako ang bata. Nara ka pirmi. Ay ka bala ka, bisag unsay may tabos kalibutan, di ta kabiyaan. Tungod ang lugar siya, di ko makahatag anak ni mo, kailangan ka mo atat sila yan. Sino buhaton ako? Ang importante lang nga makaanak ko, anara. Wala na ko'y lain pagtuyog tumong. Ug lingaw lang, grabe kay kamo lingaw kadto siya minus yung kasi. Sa imo pasabot. Sunduang ginemi ani. Kana kadto man sad may wa man toy feelings good. Pag dok na mo wala gid to siya love. Wala gid. Suwag. Wa gid toy love. Basit tuno sa GPS good. Tuno sa GPS. Dapat ay pamotlo ng GPS la yan. Dapat ang GPS dili sa sakyanan. Sa brief. brief. Di ka tong paano? Na dito sa gindingan na. Sa brief gibutang. Di ka na sa pawikan daw, pawikan. Ay para dili maibot. Oh. Di ba naman dapat ibutang na sa brief. Munay gwapo nga sensor. Problema kay ang didikit ang brief ito naman panty. Sa bakti hindi mo ka. Nakadungog ba ko ano ba, di ba? Pag nadaw kay kanang kuan sa kanang bao-bao man ano? Sa bro iyang kon sa bao, ibutang nimo. Pag mutira sa kabit, di na maibot. Na chismis man na si John Lloyd Cruz og si Conson. Wala mo na. Dudi mas delikado na, brad. Kana gyud kay klaro kay ebidensya. Ang pinakagwapo ana, pag sulod pa lang ilabay na yung brief sa gawas. Anak kalami po karon brad, gumadto kag tipas kag dalan. Nakamas ka. Oh, di na kay maklaro. Di maklaro. Bisa pag pareha nag-color sa buhok, pareha color sa kilay. Napay facial. Oh, di na maklaro. Pero nagid ko yung tips ana dapat. Tipan yun yung mga rumboy kay dito na kay pa-check out. Sir, ano man style manawag, sir. Nay nangita imo na ning asawa. Asi, ali nay 300. Sir, diri ang sa likod, sir. Oh. So, wala. Nagitawag nga mo ning araw mo, tanawa. Ug nagduda ka man palihog kog tan-aw kung nabay gyud. Pag-abot ana wa na diha. So ang rumboy din ha. Oh, tipan. Mas tira kini mo. Itodloan ra pud ko nila. Oy, good morning Rego sa akong anay agaw diha sa may hilltop makanan nananaw din siya. Si Ramel Ratonil nananaw sila kamulo daw sila gluto sa ilang catering. Wow, catering. Social kay catering ang Bisay calendar ya. Happy birthday, Noble Arnel Arcillas from Aguila Shriners. Uy, happy birthday, Arnel Arcillas. Birthday po karon ni Mayor Red Hardin sa Hasaan. Boss Mayor, sa may Hasaan. Happy birthday. Happy birthday. Uwan na tayo kong oras alas 8 yung punto na. Uy, kabalo ba ka? Nakita, ano na ka sa good news? Wala pa. Ha? Wala pa. Mga kagahi, atangin ninyo ang gahi ni Bay. Di ba, makita man ta sa online. Sa Facebook, gahi ni Bay. Makita ta sa Bitok-Bitok University. Atangin ninyo ang gahi ni Bay, makita na sa TV. Ha? Ha? Larga time pa. Ay! At ninyo, excited na yan eh. Ang gahi ni Bay, makita na po sa inyong mga telebisyon. Merry Christmas! At ang iningi na, alas 8 yung punto na sa ngalan ni Art Bonog Jr. Kini ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Of course, ang English genius ng bayan. My name is Lito Inglesero. Nga nagsulti. Uy, again, mga bana ang mga gahi. Sa uban, di nagyud mulingi. Kini ang programang Gahi ni Bay! Worldwide Garbo! Sa mga Bisaya! Sa Garbo. Garbo. Gilupan. Garbo.
1, 2, 3, go. Garbo Sa mga Bisaya! Kami mo dahil sa akin ang dahigon Umabati ko sa aking batikuson Oh, Pati Arbon of Junior Oh, Bernie Bitok Bitok Kainibay Kainibay Kahit sa balita Kahit sa kalingawan I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no